Isipan ninyo nga kabahin gihapon sa atong lawas ang mga tao nga naisakop sa laing grupo. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Efeso kapitulo 4 bersikulo 4. Pagkanindot sa gisulti ni Pablo, pagkahapsay unta, pagkamalinawon unta sa kalibutan, kung ingani ang kinaiya sa kada usa nato nga dunay gitawag og tolerance, gitawag og understanding. Pasagda nato kung unsay pagtuo or kung unsay simbahan nga giapilan niya ng mga tao. Ang importante nga duna sila relasyon sa Ginoo, duna sila pagtuo sa Ginoo.